much akong supporter nga naghatag sa daan. Wow. So thank you so much si Jonah nga naghatag na ko ani nga akong supporter. So dugay na siya nagsigig support na ko 3 years na. Ano sa unahan? Birthday to you. My birthday. Thank you. Open Lagi. it. So, Thank you. happy birthday! Sapatos. Look! No. So, thank you, ya. So, thank you so much ni Kuya Vincent. So, kani siya guys, kay hinatag niyo sa akong classmate. Thank you siya, Denise. And thank you sa iyang mama nga si Ate Michelle Edoloberio. Tara guys, blackmail nga online. Dra. Happy birthday. Open your gift. Isodso na gud niya. Liwayan niya. Isutsuot mo yung bisag sikat na. Naroon kay cellphone. Sa kanan ba kay? Hello. Kasi. Alam mo dati mong giregalo na ko yun. Cellphone niya. That's Abli na yun. Abli na yun, oy. Aliana. Elisa na. Morning, di ko ba akong cellphone? Morning, di ko ba akong cellphone na yun? Ay, ito yun eh. Oh, di ba? Sealed pa. That's brand new. Nangurog. Birthday, sagtuloy mo. 36. Look, wow!